Ngano kang sigsampit-sampit? Dili man ko, mga babae man akong gisampit, dili man ikaw. Bahaya man ko. Balbal man ko ka, kay manukob man ka. Mo siguro wala baye. Ate! Ate! Asa baris anoy nga sige ra bunig laglaag nga kaning tubig sa palanggana wala man gibutan sa bulder. Asa baron? Asa ba ni? No, ni sa zero wala may sulod, tubig man gisulod. Wala man galungag. Asa baron? Gatuloy-tuloy gisalaag anoy? Wala na may sulod ning mga kuan boulder. Ning tubig na palanggana, wala di pang sulod. Be, akong apason kay wala man ni kuan. Wala may nahimo dire. Bantay dun ako tong bunalan ron. Apason ako, be. Kalamiya kini akong polo shirt nga hinatag sa akong lolo. Humot jud kayong kaban, humot kay naptalina. Insert pa jud ko niya naka-shirt. Nindot pang 1980s, 1970s nga mga style. Basog mo uso nagbalik para makauyab ko. Ay, nang akong ate sige panugo, dagan kay gibiling nga sugo. Dili na ito mahuman, uskabulan, uskatuig, niyang sugo. Bahala to siya, di ko, dili na ko makuyo, mag-atang kong dalaga. Nagoy dalaga ng bukid kay, nagoy tawo. Nagoy ni dalaga rin, mag-atang kong liguan, bahala to sa ate dito Siya na itong trabaho tanan niyang gisugo, kapoy. Ako mangita kong uyab kay, dugay na ako wag ko kauyab. Di ka sa itong pagkatawa, di ko kauyab. Kaya di man po pwede manguyab ng bago pang nakawo. Pero, nindot kayo sa kong style ba? Tapos naka-shirt. Mura ka exercise. Ay, asa gunis? Anoy? Ako ang sugo, ako pong kuan, buhat. Bantay ra din siya. Asa nagagigong siya sa laag? O iti buot. Di ni mahimo. Ako ani adtuon. Oh no! Bantay ra gud ni nako ron. Mura ko ka-exercise na akong forma pero okay lang. Naam niya po'y maibog na kuha ba kay sos ko mga bayad po dito halos kung wala po'y uyab kay kaning wala po'y kursunada dili peras na ako nga kursunada. Pero magulat ako maglingkod ako aniron magnay mo agid ay diskarte ra yon. Kaneron ani ko din maglingkod. At tos ko atong napita kay marag hinangin kong napita para makita jud nila akong forma. Basi di ngay nagbunlay di arang dalaga di makita sa akong forma di makalingi di. Makauyab di ko aniron. Ko. Uy, asa maros anoy? Walay makatabang nako. Unsaon makuaning magsige magsalaag. Wala naman pod. Asa naman bruntiya? Magsige magsalaag, wa may gihapoy buot. Diya gani akong manghod. Mong pangitaon dire asa duguron. Asa baron? Wala man gihapon? Uy, nasi dilimling. Ay, kapuya, oy, kapudlakaw, oy. Karon, naanay ko'y masuguan eh. Matay ni balay ani nilang flooring bang, layo kayo. Pero ako di ka natuon dito kay, kumana man niya, sulti, yung nga, ipakwan niyang manghot. Ako naman tong natuman, nga ningon man tong nipasalig siyang muhatag sa saging. Kani, ako ano po itong akong atuan. Karon matay, layo arabugod kayo. Uy! Naaman si ato, nang-asa matigin sugikat. Kanin murag maayo dun kay di na kayo kulay yung atuon sa ilahon. Di ako matuon. Day! Ginoo ko! Bukla ka? Okay ra, Day. Nangita ko sa kumangko, Day. Nakita mo, Day? Sige na po ba? Sige na po, Day. Kuan dito? Kanang lakaw-lakaw to tawana?
Sige ka, wala ko'y matabas balay. Pacific na kauman. Uy, dahil katapay mo gisulti na ako. Datang akong gihadlok siya dito. Uy, hadlokan niya day. Ako tatong tawag siya ba? Hadlok mo yung kayo, sir. Laglagan ko itong maayon. Bili niyan sa nilas god. Okay, mo dito siyang nakuan na murag na 40. Makaliya kayo mo igsuon dayon. Ay, saba, day ka day? Nangita ko day. Nangita ka? Niya kay nawala na po, nalakaw na po kuan. Sulok. May ragyo day nga, nagkita ka diri, kagpay, kapuya kayo day, glako day. Sus, dito ka ng bungtura, gino day. Bali na kung kay mo ato day, kung style kayo ningon, mga kaday nga, kung kuan, ako to si kuan, si mo manghod. Ako to Layo mahalo kay diri day, galakaw ra ka diri day. Lakaw ko day. Kape kayo. Hindi, makamuhatag kay saging na ko day. Daga day, mahilo dito kay naamugod, may ginamos day. Oh, lami na isula day. Mo lagi, taga, nalimos og dalag ginamos day. Ako niya, akong tagaan day. Basta tagaan ko ng saging. Salamat. Unya, ay mo ako, di pa ni mo bulungo day. Sa atong bulungo sa. Sige. Salamat na to. Asa duguron siya maanak. Kapit naman ko unom ka oras giling ko pa maginiagi. Ginimanas di ko aning kinabuhian eh. Kanos ay gulugay ko maminyo ani makasulay ko uyab-uyab ni. Mo maginiagi na hadlok kay ginako di man pa ko balbal. Kagwapo na ako unya. Ako tigil siya kung tayo day. Ito bagitaon day. Usa ko ginaini ang lugar diri day nga. Kuan magud ka katahuyan. Basta gitago na pudro. Ito gapungko. Rasa ko day, nuktok no. Ay na day, hadlukan na po day, ko ana na po siya day kay aron mo pulit dito sa balay kay ganihara kong kuan. Ganihara kong pangitaan na, wala kong kuan, wala kong gitabangan dito kuan. Dagan kong trabahoan dito. Kaya ano man ikaw po na siya maginuktok man na day. Basag na nay diferensya. No, may sige maguna-muna man na siya lusito. Kuan na ba dyan? No, nayampiya na. Dako niya. Isputing na ba dyan kayo na? Nahala man na. Uyab mo sa tao na ba? Gida basta atong bilan eh. Duga na mo akong saging. Sige, tagluka na day kayo no. Ano mapauli na kayo no, sige. No, isputing, nuktok naman din na siya diha. Wala man din, kuan pulis ba? Basag halin pa nang namisipa day. Kuan na day kay aron mapuuli na dito kay akong buko na anak ko kay sige taguon na akong mangod. Sige day, basta day, ako na tuyukon diri kay makitaan man gyud taon niya na ako. Sige. Saan ba na ako ani ron Saan ba na ako ni pagkauyag nga wala may bahay ni agi? Karon jud karong kuan na karon be akong bunalan. Bantay gud ka na ako ron. Dili gid pwede. Magulat si ko ani pero ano magyung gani hara magjugo diri nga wa magyuni agi. Di balabagan jud ganing api ba? Mo kuan hadluko na po na siya makauli ko na karon. Kung dili balbal lang mo pakita nako. Walay mo pakita. Binuang ko ni kalakihan. Dili ko maminyo ani kay wala man jud. Si ate gid may para ni, may kalabutan ni dili gid ko makita babae kay kani gud sa sobra ka kontrabidas kung kinabuhi. Bantay gini siya ron. Baye! Mga bayi diha nga naay ka kinahanglan uyab nga ako ka kinahanglan pugog uyab dali mo paduol mo ari nako. Kay magistorya ta. Dali mo duol mga bayi. Ngita mo kog bayi. Nay. Balbal. Hey, balbal dari ha. Ano mo kung gadlok? Ayaw ko katawi ba? Hadlok man ka, nari balbal ya. Taga-asa man ka, di sa asa man ka mo adto? Ay ko sa dito sa trabuan. Nari ko trabaho. Ngay ko kwartang. Ano mo kung gadlok, ngita kong baye. Ngay di balbal dia. Tihugi ko. Dili ka? Lakaw dito. Ano kong tawan? Ako just tuloy kay. Tulog si Janoy. Tuloy, wala si Janoy.
Sige, ako aron na doon ron dito. Bantay dyan ako na aron. Lahat isa dito. Pulig. Utro pugang buluyagon. Ako taning tiwasong kahagpas. Baso tawag may nakadungog. Duol dire, dali. Uy! Tuwara si Anoy. Wala nagsapit-sampit na. Murag na-diferensyang pagkauto kaning tawana ay. Ahay, tawag na gud eh. Papagin ni duol. Sige. Gusto mo din mong paduulo ng bayi? Tablo ka na toro. Uy, namay ka ukoy-ukoy. Mao magini ka tumbay nga mo kuan ako. Itong gihadlok ko niya. Adi na jud ko mahadlok ani ron. Yan nakagabi na ba mao di gadi ay ning walay mga pay mo agi kay di tukbom. Uri yan di kay gipanghadlok. Nah, ampat na di gadi ay ni. Sige jud ko giudok-udok ning bata ni. Nusa ko gibuhaton ni para mawala ni nako. Sa imo gitampit-sampit. Dili manggod ning babaye ba? Anong babaye? Ako di kaya kung... Ate! Ako yung kinahanglan, no? Ate! Balbal mo ka kay manukob man ka. Dili. Bao siguro wala baye. Ate! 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 Ba't may tawa na gud? Kapuya ganoon. Matay pero lipay kay ko kay impas. Duha ka sakit, duha ka siping nga saging. Pero matay. Trabaho agad noon, nagka-amorsiko ko. Pero bisan sa alayan, puntang harag yun noon. Pero murag abnormal ang pagkatao. Ay, ginoo kapuya ay. Nga katutok na tablo gito sa iyong atin niya. Bunalan, manggitog maayo. Kaya nagandam mo itong kahoy. Kapuya, dun ko eh.